Hey, what's up mga kavega? Laing event na usab ta karon. So somewhere in North ang atuang event. So see you around. Karon mga kavega nagbiyahe na ta padung Liluan no kay ang atuang event karon is family reunion. So see you around. So yes, di na kita sa ato ang event area mga kavega. So nagpaabot-paabot na lang kita no sa ato ang mga lain nga bisita kay after sa mass, we will start sa program. So ako lang pong i-shout out mga kavega ni akong co-host na iconic host of the town, Miss Alexis. Siyempre mga kavega, dili gud magpaulahi ang mga nagkalain-lain nga mga presentation nga gipakita sa mga kabatan-unan no sa atong program nga Family Reunion. So wala sa nagpaulahi ang ilang mga nindot kay nga mga moves o nga ato ang nakita karon mga kavega ang ato mga audience nga serious gud kaayo sa ilang paglantaw sa ato ang mga presentation. So naasa tay mga ni kanta. So ato nakita karon mga kavega. Siyempre, before mahuman ang atong program, so naagyo tayo gipahigayon nga unity dance or zumba. So, mao ni karon atong nakita mga kavega no nga ubay-ubay gyud ang ni participate sa ato ang zumba dance or the unity dance. So niapil sa tadinhi kay papaugnat sa kusog no para mawa ang ato ang mga high blood. So thank you so much di ay no atong pasalamatan, or we will use this opportunity to say thank you to Ma'am Flora May Tundag, especially sa ato ang mga Tundag family no sa ilang pag-invite nato diha sa Liluan nga grabe gyud kay kalayo.
pero dili gid kamahayan kay enjoy ra gyud kaayo ang tanan, and thank you so much to all Tundag family sa inyong pagdawat ug pag-enjoy sa ato ang show. So once again, mga kavega, thank you kaayo sa inyong paglantaw sa makausap. Enjoy lang gid kaayo ta sa ato ang lantaw dinhi sa ato ang vlog nga Shalala Vega.